Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So karon guys, magadto may ilan ni tata kay karon man ang bunyag sa iyahang bata. Unya pa mga alas 6 na yun siya nga. Dito sa amin sa ilaha daw magdiretso din ang hulam pod siya og sinina ngayang suoton. Ako pong dalhon dadto. Kay ang ninong man ni si Nestor og si Abrel. Ninong sa ta guys, magninang na tapon. Kuan man siya guys kay walay bayad ang ninong, libre. Yan na may bisita guys. Agoy. Ano nga matanan bro? Iya man mga anak may napon. Welcome. Ha? Mista. Anong garapit pamista? Dito bakam po. Kampo? Nadala ang takagumba. Dili lang mista gali. Ugma. Ugma. O sige, kampo ta ugma. Ito ako sila lolo. Oo. Dihara sa ka kay glakaw sa ami ha. Ha? Dihara sa Ano? Dihara sa ka kay glakaw sa ami. Agadto sa ami ilan ni kuan. Ilang. Mami tata nimo. Totally sayan kay bunyag mo siyang bata ron. Ana si lolo dito? Oo, si Lulo. Pangas sa taon niya. Ha? O pangas sa taon niya. Pagkape sa diha. Ako na ma. Dagang. Oo. Oo. Uy, bagdali. Nanakay uya pula pa. Ah, lagi. Oy, maghapit ara to ilan ni kuan. Jan. Putik ako na. Okay ra. Hapit ara to sa kuan nga magkuan ta. Yan mabunol man tani mo gana. So pagani ka ba? Nabuing man ni si ito nga imo. Mo naman na niya yang O binabayoy. Mo, nagdress mo ka. pag binabay ra. Ang kamon na sa ko. Amo gani pag binabay ra. Bro, pag nag-dress. Baylo ta, ako man binabay. Pagsimba. Sibok dito. Talisayan. Mabilak ma. Dere ko kinapili ako. Ahan sa tanang pagtukaw o solemnidad sa tanang solemnidad. Tungod kay kini maungman ang gabii kanusa gibugti si Kristo ang kamatuuran ug nabanhaw siya nga madaugon. Ang atong santos nga kasawlugan nabahin sa upat ka parte. Una, mao ang serbisyo sa kahayag. Ang kandila sa Pasko mao si Kristo. Kansang kahayag nagbuntog sa kangit-ngit sa sala ug nagdanag sa Pasko sa pagsakit. Kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ikatulo, mao ang liturhiya sa bunyag. Pinaagi sa tubig ug Espiritu Santo, kita nataw pag-usab. Diha sa bunyag, kita gilubong uban ni Kristo ug nabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi, ang kinabuhi sa pagkaanak sa Dios. Ikaupat, ang santos nga Eukaristiya, ang bangkiti sa kaluwasan ug buhing handumanan sa misteryo sa Pasko ni Kristo. Uban sa tumang pagtuo, paglaom ug paghigugma, sugdan ta karon ang bihilya sa kaluwasan. Mga hinigugma diha ni Kristo, ining santos kuyamot kagabii, kanusa ang atong Ginoong Kristo milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtukaw ug pagampo. Mao kini ang Pasko kung paglabay sa Ginoo.
Kung pasinunggan nato paghandom ang iyang kamatayon o pagkabanhaw, pinaagi sa pagkamatay sa iyang pulong o pagsaulog sa iyang mga si Kristo gahapon ug karon. Ang sinugdan ug ang katapusan. Ang Alpha ug Omega. Ang iyang panahon ug ang mga katuigan kaniya ang haya hangtod sa kahangturan. Pinagi sa mga santos nga samad nga karon mahimayao na. Magbantay Nathan J. na pangunang kalibo sa alam sa mahal sa anak at sa Espiritu Santo. Nahuman na ang misa, guys. Nahuman na po ang bunyag. Kunya na, din si Mami dan hindi ay. Naaday among
main karakter na ni nakahabol. Inisa ka gawin sa ginaw, di ba siya? Di ba siya? Yung mo sa kwan, ang anak. Giumol siya sa planggana din, gana din. Sukas lugar? Oo. Ulay pantiga ko. Diyan na siya. Daya pera. Daya pera. So kasi may hiyan niya pare. Ano na, wala isin lang. Swerte kayo ni siya kasi mo nakuha. Gani. Kaya naman minutes. Dato naman pinagkuhan ay mo ba nagsugod? Ano pa nagsugod pagkabot ninyo? Naglingkod sa ako kay sukad pagsugod nag Tinugaan ka? Asa makalapit kayo dito ka? Kasi sarili nakita niyo diha. nakita na ko dito paggawas. Nagsunod na yun ni. Ha? Daguli ay. Ano man? Wa ko naman kita niya nakita. Ha? Wa man ko naman niya nakita. Chat na siya. Nakita nagsunod eh siya. Diya siguro siya sa gawas. Kung nagsunod siya gamit siya dapit, makita na mo. Naraman minala sa kung ano, entrance. A picture sa ta. Now, Dali ka pari ka nun? Isa raman. Uli na mi kay nahuman na ang bunyag. Nahimot ang ninang ug pinakalit. Nahimot ang ninang. Oh, naninang si ako, naninang si Abril ug si Nestor na magpare na may dani ni Nestor. Mari. maring. Asa man ta maring? Manguli na mi guys. Asa man ta mga nihapon? Asa mo di ang panyapon di ay? Asa ganito man nihapon? Asa man ta man nihapon? Uli, sa balay. Ya si Riri guys. Wala siya nakauban dito sa sulod. Tara siya sa gawas. Isa ba ito naka-stripe ka ganahan? Kaya simba, pangaligo pa ka sa dagat ugma. Oh, mga ligo. Ala sige dagat pa ingon ugma. Kuan guys, kanang nahuman naman ang bunyag. So manguli nami mag buwag-buwag nami danhi karon kay gabi naman. Magbuwag-buwag na. Dili na pud may mag-adto dito ila ni tata guys kay gabi naman. Ha? Si Mami ra nga mong sundon mo asa na pwede ang gusto. Ha? Suba. Sa ingon. Suba. Ka sa suba. Natin pa. Suba dai. Dili pwede sa dalas ko kay dili pwede sa dalas kay may mga bata. Sige. Dili pwede sa dagat ni bata. Ano ba yung sa dagat? Na may bata ng gamay. Dudong, dili ko ba? Ha? Dito magkata sa pools. Init? Resort pa dito sa ilan ni Padok. May ayaw to. Share ka mo kung O, balingwa na lang ta.
Sunod ta nila. Tura may motor siguro ni Mami dito sa kuan. Kita, una na mi. Aw maring.